Kung naay ginganlan nilag tinai sa manok o gitawag nilag overview sa Kitaw-Taw Bukidnon o dito sab sa Manolo Portes Bukidnon ginganlan nila og mangima sigsagrod dinhi usab sa Puerto Cagayan de Oro City aduna usay gitawag nilag labod. Okay, so may adlaw. Karong adlaw na day ko karon dinhi sa Puerto Cagayan de Oro City. Tungod kay akong gibisita kining isa sa pinakanindot nga sigsag road dinhi sa ato sa Mindanao. Kani nga dalan mo ni siya ang National Highway gikan kas Cagayan de Oro City padulong pod ka sa Bukidnon. Mao ning akong gilaag tungod kay dili ingon ani ang karsada sa una nga inyong makita karon. Tungod kay sa una kung nakaagi ka dinhi ang imong makita lubak-lubak buak nga karsada og dili ingon ani kalapad nga karsada ang imong makita karon dinhi sa gitawag nilag sigsag road sa Puerto Cagayan de Oro City. Ngani kung atong lantaw nagkabaylo-baylo ang mga dagko kayo nga sakyanan. Pero kung atong lantawon pod ang karsada puwerteng lapara. Munay grabe katsada na kaayo ang gitawag nila nga sigsag road dinhi sa Upper Puerto Cagayan de Oro City. Tungod kay bag-o lang gyud pod ni nahuman. Unya dayon basin mag-ingon na pod mo nga pwede ram na straight tundol nganong iliko-liko man na ato pong lantawon nga grabe ka pangpang pod. Mo nang ilahang gipababag-babag ang karsada aron nga dili kay malad-an ang pagsaka dinhing dapita. Unya dayon pag abot nimo sa ibabaw, pwede ka mohunong og magsilpi-silpi kung mahiligon ka. Tungod sa kanindot sa kinayahan nga imo makita. Unya dayon sa ka-overlooking ni ini, tungod kay ibabaw mo guni siya. Unya dayon kaway-kaway pug ko sa tigmaniho, mga drivers, mga operator sa mga sakyanan. Ayaw mo pagsalig nga nindot kayo ang dalan dinhi lapad kaayo. Unya kwan, ayaw ninyo ibangking kung unsa manggaling na inyong madala. Tungod kay kining dapita grabe gid ka pangpang kay mo gini siya gitawag nga sigsag road. Gamay ray sipiat nimo, sigurado tumbling ka. Unang careful gyud kanunay aron nga layo kaayo sa mga kadautan or disdas. Mao nang kung nakaagi ka manggaling dinhi sa una or nakaagi ka dinhi karon, comment daw kung unsay mong maistorya aning gitawag nila nga sigsag road dinhi sa Cagayan de Oro City. Og before ta magpadayon, palihog kog subscribe para updated kayo sa susunod natin mga video. Og mao ni atong makita nga grabe gyud kay bisan dagko kayo nga sakyanan nga atong lantaw dinhi sa ibabaw nga bahin, gamay ra gid kay siya lantawon tungod usab kini sa kalapad aning karsadaha. Moning grabe ang kanindot sa gihimo nila dinhi sa mismong lugar. Grabe. Oh, kung atong lantawon gyud ay grabe kasiko ang dalan nga makita nato sa ibabaw. Tungod kay kung lantaw nato is dinhi ra gid ka makakuan gid sa kilid. Pag mupadulong ka na dito sa pikas, makain ka na daig dinhi. Kinahanglan dinhi dapita kung halimbawa makaagi man ang galing mo. Ayaw gyud mo kalimot pag pislit sa inyong brake kay sigurado pag otro ninyong lingi dinha kamo makatugpa sa ubos o diha ba kamo sa pangpang nga ba. Og mao pod ni ang isa sa pinakanindot nga dalan dinhi sa Puerto Cagayan de Oro City o dinhi Bilongkas Cagayan de Oro City. Tungod kay grabe gid katanos wa kay makita nga mga buslot man lang o unsa man ang imong makita dinhing dapita. Kay kung atong lantawon gid siya kuan gyud sulid kayo tungod kay grabe gid ang pagkagama niini. Pero kaway-kaway gid ko sa tanan gyud nga moagi dinhi amping gayud kanunay. Mura gini pinaka-importante ha kay kung imong dikitan dinhi sa ubos tanawa gikabig lang nila o gitambakan nila ang sa ubos. Unya dayon mauni ang imong makita kung dinha ka na makadungaw sa kurbada nga bahin. Unang amping kanunay tungod kay sos pastilan makita nimo kay ang sa ubos bulit usab kini sa balay.